ikaw ang murag sinso ha, pakusog-kusog ha, ikaw ang murag sinso ha, kapakusog-kusog ha. Kapakusog-kusog na yung murag sinso murag agabas og dalan karon ka lang muabot lang ko 100 ha, hulata lang ko na sunahan ha. Ibuilo man ka, hulata lang ko na sunahan. Pantay lang ito, minor ka ha. Ay, ni minor ang buo. Ay, kalagot. Tayo kaya na 100 na biya ko. Ay, ini mak. Na to, lagot ko ba? Gabas yung dalan. Balo siya nga 100 noon tako. Lagot ko niya ba? $100 Padahal $100 baba man. Ano man siya? Pati siya maginana. Man turuhani kataka ragyotoy
Iya kong gihagit. Gihagit ko niya. Gihagit ako ni Angkil. Angkil, Angkil. Angkil. Angkil, Angkil. Yung nagmabilis-bilisan. Oh. Huwag mong subukan. May gagaw. Ayan, nagpaibalay, may gagaw. May gagaw, ayun na paibala. Sama ni siya mo ato. Parehas man sila nagpadapleng. Ayaw na lang. Chill. Chill. Dako nga kabaw. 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 Murag bibo kita ani ron nga ay ni GB. Murag ako'y nakita nga medyo nagpakusog. So ato na ron makita kung unsa sa kusog. Ato ning makita. Man atik naman dahil itong yado ay di panggil ito tinudaan ay igagaw igagaw
dito. Sama ni sila manabok nga. Di man magtanaw. Yeah. Lagot. Magadas maga naman hinuunin. Tabawaan eh. Atan yun to. Atan yun to. Atan yun to. Hata kaon. Kaon ba? Hata kaon. Ha? Litson ta, litson. Litson ta. Litson ta. Hata kaon. Ha? Hata kaon. Ha? Balay ta kaon. Or magka-range lang ta. Ganahan ka maglitson?